Bumpat ka birada. Alright. Thank you Lord. Alright, sudah na. Takar oh. Hah? Oh, sisi weh. Luto na guys. You know? Okay, what's up guys? For today's video, manurambaw mi. Kuyog na ko mga TLP Vines. Si Lister. Tas kamot dong. Oh, dara di Lister eh. Si Ken. Tas kamot dong. Ug si Pal. Atong cameraman si Aam. Yay. Right. Let's go. Let's go. Tara. Kami sa New York. Tapos New York. New York. Gatao pa ni Brad? Klaro, gahunas balik ni Brad. Ha? Mo gipol nato. Dito nakita ba dai? Masa? Ulat ka bore. Tao mo to. Ang tae sa buwang. Isugat ng tae. Kisa lilibang. Kapal. Ano pal ano? Brad man, nama ko na to skuan Brad. Right. Brad, kuy ka og mamuha Brad? Kuy ko. Mo nilitanan mo rin sa una, bro. Ulok ka pa magkinkin. Bro na, bro gamay pa ko nimo ba? Mga kaon pa siguro edad ko. Ha? Kuy mo pa. Asa man? Ha? Mana mo surambawan rin guys? Kurang usang patunganan ang tigsakbo ari dire. Nipis pa kayong dagat oh. Amulay plaster dan mo pukot. Masay plastada. Agyana ni dirig tubig kung padung mo taob. Ani agi din eh. Kung gitawag ni surambaw kay atang ba? Atang surbada. Masay plastada. Right. Ana da yun. Right. Dara guys. Bro lagi ga unas pa Brad padung pa mendagat balik. Unya lang siguro. Tao to ga. Ay plaster na to daan. Mo na po ka at bang. Ato man ito. Sige, butangan na yung panong-pando niya Brad. Mga TLP Vines na kong kuyog. Nuwa malagi diyang mukuas bak awra gipangunga siguro no. Bro ni unay ta ka bergewanan ba. Angos sa ato ni Slayo. Plaster ko na daw. Birha ko na layo daw. Para makita nila ba ang kuan sa pukot. Inani ni kadako ang pukot mo. Tawag siya surambaw kay atang skurbada ni. Ha? Toyo ko siguro na. Right, pastada na. Brad, bising ni mo agis kayan, Brad. Sakar pa na. Oh. Wa pamdihunas pamdigano. Okay guys, plastada na. Pagpaabot lamig. Dako gamay dagat. Say punga niya na Brad. Ha? Nari ninikad ay. Ilang ka bawang kitaan mo? But. Nako na siya nakitaan ninikad. Atong tanawon. Ninikad mo.
Naninikad guys. Dagko lagi bro no. Minta ko. Kuha na lagi braga. Kuha na ba? Tingnan sama ko na. Ano sa kanto? Dali ra gyud sa tunog bro. Dali ra lagi. Gako ra babaw ra. Manaw sa tanutan sa ta. Yun kay plastada dre guys. Hangin kayo. Nakos may payag laham ko ni payag lang kibin. Shout out guys sa tagiyan ni payag. Lang kibin. Grabe nindo ta sa hangin dre. Lapas. Gikan pa sa dagat ba oh? Tingnan sa hangin. Nindot na dre. Chill ba? Isda, supa-supa. Oh. At pangindagat, hangin, nindot kayo. Right, balik sa kasama. Surambawan. Nang-upload. Pagpumukog yung isang video nyo. Bisig balin dili na ron ting. Ang kulit dito brad, wa brad. Kaya na duha, kaya na pa may lain ko hidro. Ihatag lang na dito. Ha? Ato mo gusto no? Mo do lister to? Kami lang cord dito. Mo do to. Atos pikas ba? Coba. Sila sport dito ari. Pundo na. Alright. Plastada sa mi guys, happy na mangit-ngit. Mga kauban na nakaplastada na. Ang pikas. Oh, mata rin si kita ba. Sa di maklaro brad. Kana day oh sila na. Isum. Oh. Kaplastada na sila. Yan. Or di karol gatong ko. Pikas. Oh. Ano? Si Lister og si GR na dito. Andre si sa pikas. Richard si Kinkin. Papaabot na may. Tambay sa ba? Mo nang isuwayag birada guys. Naabay sabot pa may suod. Di down. Down lang brad. Usa pa mo kubok brad. Down brad. Down brad. Kira dari ko no brad. Iwag gida. No? Mo nang isuwayang dagang kay sagbot. Dagan kay sagbot. Oo. Dagan kay sagbot gidong. Sana na dun. Panti di ginaw. Ciao na brad. Kasag na brad. Dong mirada guys ya. No, bahala ginagmay. Sa kanunay lang. Pakita iwag ra ko. Gamay pira. Ha? Gamay pa rin. Ilang? Bahala ginagmay ba? Muniti sa court. Ipasok mo na sa spot ni. Bito sa. Katulong birada nga naagin intay nakaluyan gid intahon may. Brad, ay ko ba sa brad ito brad? Brad, pislita sa daong brad. Ano brad? Iwag court. Ayaw sa patya sa Tara, daong. ito ay na. Wow. Salamat. Wala sagbot. Salamat ang Ginoo. Arang ito ay na. Isa. Iwag tarong court. Ara na tupad banak ah. Brad, hasang ang kuan ha. Down brad. Ayaw sa. Kupti ang hasang brad sa kuan. Ha? Kupti brad, tarungan na brad. Tarong nga brad. Ay kumpiyansa, maluparan ta. Malupad ba? Ay, sikang cellphone brad. Salamat ang Ginoo. Isa. Dara ito bro. Nasa ilawon sa dako ha. Ay bensa, ang ulang brad kumuta gyud ang uha. Una ikuan. Gipislita gyud. Pakita be. Guys, Mo ni banak guys. muna ba na? Tingnan pa lang pa. 1-0. Gi. Right. Thank you Lord. Arang ito ay na. May kinabantayan mo dos may ibabaw dong. Wa may kita na nga sa ibabaw di ay. Iso tami ito brad. Ayaw, igawas na na. Kapupat ka birada. Alright. Thank you Lord.
Woo! Daw ko brad. Dagko ra ba, Brad? Hey, no, mo sa mang naon mo. No, be. Daw brad. Ikaw pati Brad ang isda dong. Kupti ba? Kung ti, Brad, kay makatunok ra na ba nay tunok, Brad? Sa usalam, Brad. Bobali ba sikpaw. Ay. Ipakita mo na ka. Ay. Ay, sama. Ayo. Brad, siguro ang usa. Ana, samok. Ay lang sa imong tulog. Right, guys. Ilam kupti sasang ba? Ilam sasang ba? Alright, bugaong, guys. Pila ka bugaong, Brad? Pat ka bugaong, guys. Isa ka ni Kurt, kay makuha Kurt. Buti gisikpaw pa. Ayo, i-down lang dong. Isa brad. Ay daw lang brad. Salamat daw ang Ginoo. Daw ko brad. Naong sa tukod. Isa. Right. Nay lang, Brad. Bugaong, ay. Bisa na pagtakas. Naya in town. Mataga. Salamat taon, Lord. Ang grasyang giatad rin na mo. Thank you in town. Kumutan, ada Kurt, kay mo layat, ada Kurt. Salamat in town. Good. Thank you, Lord. Right, guys. Kadagang ito. Dong, Jar. Dagang ini ito ha, dong. Kadagang ito ini, guys. Saktur bagsidak on ra ba? Suga dari dong. Naitabang ko usab ra do. Ikot, naog sa dito Kurt ka, bakapi sa dito Kurt. Na GR. Napabobo bro da. Nagbensa. Salamat daw, Lord. Ikot na. Uy, sig ari na to padung Kurt. Suga tanan ri, Brad. Ha? Di na ta mamasangil, Brad. Salamat daw. Isa brad ha. Brad, ari ka rin, Brad? Tulang ito, guys. Di namin magkumbiyansa kay delikado ni. Suga, Kurt. Iwagi ra, Kurt. Yara nagtangtang pa sa babo. Ini na, yun lang. Ano, Brad? Sabod na ko ano? Iwagi tarong, Kurt. Tulang ito, Kurt. Kuya mo, Kurt. Ha? Ay lang, silang, wala lang. Kira, hinihina, yun lang ba? Nata tayo Brad, gunting. kira sa una sa brad, maglusot ano brad. Oh, dagara ba ni dong? Right, salamat Lord. Iwagi Kurt. Ilang, elag dili-dilian, yan lang Kurt. Listen na. Right. Thank you Lord. Bante brad ha. Kana dia dong. Di mo ko ano? Sabod ni brad. Tiwan ka na brad. Ha? Wan na lang Brad. Kira sa brad. Kanang ikuga ay lang ba? Ay lang, hinay suga sa Brad. Pakapilang suga. Na ituad. Na. Diha. Hinay lang. Hala, Daw lang niyo brad. Down lang da Brad. Napay oh. Dong, ay bensa dong. Isa. Brad, isa ka dari Brad. Dagan bagi dari. Isa padagano na tabra. Bur nang sabod na. Sabod ba. Ha? Tara na. Napay kamot no brad oh, dapit. Bante da brad ha. Ang bensa dong ha. Iwagi Brad. Jara. Muna kuya na ano ito gabi eh. Iwagi tarong Kurt. Tapangi Kuha, Kurt. lister. Katong kamot niya Kurt. Dia kamot ni GR mo ni siguro. Kanan luto Brad, sigpawan lang ni da. Dali pa brad. Mong lusot ng uban ha. Ako ni brad. Ilang hinay lang daw, ilang dali daw. Ko sa gunting to ka. Kung kuha bahala ko da. Ya plastic. Dagang ito guys, likado ang god. Ano brad? Dali on. Sagbot ma makita. Oh, sagad. Kanya na lang igadto sa planggana. Buoy matuno ka diha kung amma na mo. Iwagi lang GR tabangi lagi mo GR. Kini. Ha? Itong kinuha ni ra. Kini. Bantay. Tunog ka ra. Brad. Gradong tinuwata Brad. Tabangi. Dali Brad kay. Kanang pikas card. Ter, idahon gila ter. Ituslok ka ba? Ah. Delikado ng ito guys, kung matuno ka ni. Kuya kayo, naamo kayo mabilin anak niya. Wala, inaya lang daw. Abi ko gisa magiuon ko gi. Masa kung magtuo Brad, gisaw Brad. Gisaw.
Sigang mga mata. Ha? Sigang mga mata. Nanti tunok ada. Ninel dong ah. Ano dali-dali ah. Kuan brad, bagwag kahoy, kut ka. Ikalimang brada guys. Bugaon lang gyapon. Yugo sa dinhi bro. Ano ba? Kut, iwag gyud kut. Ako ang dagat ana. Sar tingog brad. Down brad. Down sa inyo. Idalay nyo brad. Suga kut, suga iri kut. Isda kut. Ikalimang brada guys. Brad, ako dito ito brad. Bugaon gyapon. Ilang court. Ay kumbiyansa na pa ito dana ah. Banda na. Right. Salamat din taon Lord. Ang bugaon lang sa siguro adong. Thank you Lord. Okay ra matunog sa bugaong dong kaysa ito. No? Uy, mulupa na. Court. Apensa. Ano sa? Waging isda court, isda court. Banda ito na ra. Ito. Apensa. Unay bugaong. Banda ito bro. Court. Apensa. Banda ito bro. Uy. Pinsaan. Isda court, isda tunong ang kamot ni JR da. Di kini ito. Pensa. Napay ito da. Gisaw dong. Sige lang, okay ra. Ug wa mo da dong, ay dong. Kira lang tunok mo da. Thank you Lord. Right. Ano nga birada? Bugaon lang gyapon. Thank you in town Lord. Salamat Lord. Salamat taon Lord. Ikaw na ni birada Lord. Thank you in town. Right. Sikpo right. Sikpo right. Kut, suga kut. Tara. Ayay. Sikpo brad. Hinay lang. Salamat na. Mga birada guys, bugaon lang gyapon. Salamat ta Lord. Thank you in town kaya sa mga hatag taon na mo. Alright. Katawa sa court be. Iwagi sa siya. Di mo kam kita. Alright. Right. Idol Japer. Gutaw ko, pati ba? Gutaw ko. Idol Japer. Right. Wow, gutaw ko balik. Pati ba? Ha? Da guys. Asa brad, kog sikpo. Ayaw sa suga lang. Ipadul na dre. Ilang ikapitong birada guys. Bugaong lang sad. Thank you Lord. Thank you Lord. Sige na og brad. Kapitong birada na. Right. Kapitong birada. Suga court, isda court. Thank you Lord. Kapitong birada na Brad. Suga court. Thank you Lord. Isda court. Right. Ninay lang tayo Brad. Right. Sana bro nin. Kuan Brad sabot Brad. Kapitong birada to guys. Bugaong gyapon guys. Do ka bugaong gyapon. Down. Down brad. Dong. Suga court, perminti da court. Kawalong birada guys. Bugaong gyapon. Kire court sugi court. Kawalong birada na guys. Tarong nga ta. Alright, thank you God. Alright. Brad, sa man yung musulti Idol sa. Japer. Sa man yung musulti sa kuha ron. Wa ta mag-usik sa atong magare. Wa mi nagkasog-kusog mga bradex. Buton tagigya bro. Pagbantaholan mo. Ang Guys. daming-dami. Ang daming mga tinuwaron mga guys. Pagpaabot sa mi guys. Tabot mi kay apit na mo takog pag-ayo. Pero Shout out ko sa TLP Vines na grupo no ba? Oh. TLP Vines. Subscribe o click the notification bell pagpaabot sa mi guys. for more videos to come in the world tonight. Ako wa de Brad. Di mo. Oh. YT.TV official. Wait ba bang black eh. Ay mo ginawa. YT.TV official. Just click the notification bell and subscribe mga guys para maka sunod mo sa Updated mo mga sa mga video ba. Nga for more videos nga bag-o mao. Sagol mo guys, na mga ilaha, mga kabuang nila ha, kuha mga sagol sad. Right. Birada ta. Salamat. Ikasi ang birada guys, usa ka bugaong og Dago butite. dako butiti. Okay lang, usara ko bugaong dako sad. Oh. Alright. Kasi ang mga birada. Ano lang Brad? Right. Are Brad. Sugi pal.
Ay mo kay buong niya nga basa kay siya may tigsakbo. Ako tig video lang ko siya back up niya. Ako tig ispat mga guys. Idol Japper. What's up? What's up mga dudes? Shout out mismo mong idol di ay. Japper sniper. Shout out sa mga kitang, mga kitang ba. Kini mo guys, pangatan ni kurbada wa ni wala mi suga sa mo di na mo makita kung naisdang musod. Kiso ra mong timilahan ni guys. Kung hayag man ang medyo hayag man ang buwan, kung nalay makita man yung himbis nga murag kung actually higdang isda ba, murag mo kilab na siyang himbis, anak na media mo birada. Pero ang uban sang isda pod di pod na siya mua every 4 minutes birada me. Kung naikuha maayo kung wa Di mayo. what it means. Right. Igop tag kinuha niyo mga lods. Tambay lang sa ta. Waiting lang sa ba. Right. Right. Mga birada guys, wala mga bro. Tubig brad. Unsa ni brad kanang ubod nga gagmay? Ubod gagmay. Ay sa bira sa kasa ay sa. Kiri. Ang kiri to bangko usa. Isa ka ra kod. Si. Kod ay naginaugdan na kod. Tulo ka bro tabangko na siya dong. Tulo ka tabangko guys. Ug nay ito nga usa ka dako lagi. Basta nay ito gud bro. Katiw-katiw na dong. Tulo ka katiw-katiw. Tapos isa dong ay. Medyo malangay gud mi guys basta nay ito gud kay kinahanglan hinihinay lang kay. Delikado kayo. Delikado mo gud. Duha na ka buok. Tulo ka ito. Mahinay gid mi guys basta kuan nay ito kay delikado mo gud. Saan ako na pala maagtang ta? Ay bisag di lang kasag eh. Kurt tarong ako ta. Nang nay dagko ito ha. Sayang pod kung amo kuan. Delikado yak sun ipadungor ba gyud sa kuan. I-action lang tagag dong. Kurt ay lang kurt usa lang ka kamot kurt kay para di malibog kurt. Para di makuan. Ha? Malangay gimi guys basta kuan guys. Na ito lagi kay dili mo dali sa ikuan delikado kayo. Adto ka Lister court ka. Right. Guys, magipos mis pukot kay tinagutumaw may mga panihapon. Ikaw brad. Okay pa ka brad? Di na okay pa pag tubig. Kau na magipos na may mulit mi guys. Wala na mi guys. Spot na. Bye-bye guys. Ulit na mi Right. guys. Magipos mis pukot guys. At niya mong kuan guys, mga kuha guys, karong guys. Right. At niya. Right guys, muli na mi guys kay kadang bira wala na sud. Do ka birada na. Lawom na sa dagat nya. Usa pa gyud, 40 nang gutuma. Hinay na king sug married mga brad. Nanami sa kalsada. O may ka video na kay lawom na kay tubig. Kani ba? Yo. Drakon mo guys. Right. Woo! Dapat ito. O ba yung labo? Brad, ikaw ba ay masapa. Okay. Kita-kits lang sa dito kay. Kapoy na kayo. Brad, mag-live ang kuhan, Brad. Right. Mag-live tapi dito ikaw. Dara. Takaros. Siwi. Sebenarnya. Sugir, Brad. Dari kuha na rin. Takarag bira. Iyo. Baong. Ako siya. Dari ni siya. Itang ko. Iya. Kaan lagi nagbira, yun isi Ito berarti kamu udah Brad. Tatay ro. Sila ro tatay. Oke, kuyog yun. Dito. Dito, dahil sa cellphone niya. Kasama ni Brad. Ito na Brad. Ganda na yun. Iya. Bili na. Ito ito ah. Wala bot ito. Video ka. Saan ko bro? Sa kabira ni. Okay guys, tinuwa na. Big head lang malakas. Hi sabi. Hi sa mga kasama kong alien. Buwang. Hi sa mga kasama kong alien. Alright. Kini, kisam ni kailam ini. Ino, hoy alien. Hoy alien. Luto na guys. You know? Okay, di luto ka kon mong sawa ka.
Right. Right. Galasa-lasa bro, tanang mo bro. Nagbuntik ka? Ha? Galasa-lasa guys. Start. Star. Yung ituon, oh. Ha? Isa lang mo. Sorry, medyo mo. Ano guys? Right. Just now, oh. Ah, pagluluod, eh. Solo to. Ay. Bigyan mo ko sa taligod, eh. Sa matay bilin. Right. Ha? Lasa na ko. Baboy mo ha? May mahina nila lang. Yung kasama mo, may na nila lang. Star. Tayong pala din, libang mo tumantalang buwang. Purnas. Shhh. Sugay. Right.